Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live at ipahibaw kayo niya. Baguhin lang na human ang alas 7 sa buntag nga ikaduhang misa ning unang adlaw sa nobinaryo sa Balaang Bata ang Senyor Santo Niño. Inyo mabantayan mga kapuso, nag-iyahay nagpanggawas kining mga manimbahay gikan sa Pilgrim Center sa Basilica usas kini sa mga exit sa parte sa Dan Hakosalem mga kapuso nga moay gilutsan sa mga tawo nga gawas gikan sa simbahan. Nahimutang sab kita karon sa kining mga lumbay linya sa mga tindahan sa simbahan mga kapuso nga muayo og mga Santo Niño, muhimo og mga repairs, muhimo og pagpangilis sa mga imahen sa Senyor Santo Niño kansang negosyo patok sab kaayo karong panahon na labi na kay naanda na mamsab sa ato makaigsunan nga magdala man gyud sila og mga imahen sa mga Santo Niño sa ilang pagsimba nining misa nobinaryo. Ang uban doon na siguro yung mga guba o doon mga ayuhonon o gusto nga mas paninduton pa ang ilang mga imahen maong dadon nila dinhi sa mga tindahan nga naglaray dinhi sa Dan Hakosalem. Usa sa mga nagnegosyo ini taud-taud na atong mahinabi karon very busy kayo si Ma'am kay murag ubay-ubay kay ilang mga order. Si Ma'am Lucille Murillo mayong buntag, Ma'am. Yes, may buntag na tanan mga kapuso. Kini imong gitrabaho, Ma'am, unsa man ni kanang gipailisan? O kani siya gipailisan ni siya gipanindutan, gipapintalan ni siya para manindot ang Santo Niño. Kanya amo ni siya kasagaran na gyudrong na nandan sa ato ang mga kanang kapariho nga mga Kristiyanos nga magpailis sa ato ang Santo Niño aron nindot siya umaabot sa pista. Labi na sa uban man mga bukaraan na pod, mapughaw na ma'am no. Mo na nga mga nangaguba, mga corona o natong nay dares kanang way na mga kamot nami mga kamot amo na taoran. Ilisan nimo kung tay mga parte nga nangawa. Panalit kaning basto ni Santo Niño, ilisan ninyo ni. Amo nang tauran. Tauran ninyo. Okay. Corona. Pilam po yung paningil ni ma'am. Depende siya sa gidakon na ay gamay na dagko. So kung dako-dako na pud siya di syempre kay actually karon jud kailangan ta mo pasabot sa ato ang mga kauban nga mga magpailisay nga ni mahal na gyud ang materialis so ni increase po ang amo ang mga factory so kailangan mi mo adjust magpasabot ayop masabtan po ning mga maninday kay syempre amo ang negosyo amo pong kanang minutang. Dapat bang manghangyo, ma'am? Oo, okay ra man ang hangyo kay nato man na. Daghan nagsuki diri matag ingon arong panahon naman Fiesta Senyor, busy mo diri. Kami tanan usually kami daghan na gyud mi suki. Oo. Naanda na gyud na. Pila ka tuig na kani nga panginabuhian, Ma'am Lucille? Since 1996 na pa ko dito sa kilid sa Basilica to sa Osmeña Boulevard niya. Osmeña Boulevard nga side. Yan nabalhin mo diri sa Hakosalem kanus aman. That was 2000. Oo. Ano na yung pwesto ever since na? Kini na gyud. Ano ni ang gihatag nga relocation namo. Okay. So sukad ba unsa po yung murag natabang or murag answered prayer nimo kang Santo Niño nga nahatag sab niya sa imo ug sa imong pamilya? Ang nahatag sa ko sa Santo Niño nga kanang mayong lawas o kanang gitagaan ko niya mayong provide maka-provide ko sa ko mga kanang matag adlaw-adlaw. Ang pinaka-importante kanang mayo jung nimong lawas wala kay sakit kay unsaon naman lang nimo pagpangwarta kung wala kani. So mao na pinakadakong pasalamat nako sa ko ang pamilya. Ma'am siyempre mo hangyo lain mo barog ka diri gamay ma'am imo lang ipakita niya kaning lain-lain maning sizes ma'am no sa kaning kapa ni Senyor. So depende sa gidakon. Depende siya sa gidakon na siya size 5 na pud tay gagmay. Actually, mao ni siya ang iyang size nga gidakon. Okay. And then naapod tay dagko managlain-lain. And then naapod tay palaboy. Palaboy. Sinina sa palaboy. And then usually mao ni siya gamiton sa mga bata nga kanang costume para kanang suotan pug para sinulog. So ingon ani pang bata gini. Oo. Okay. Na siya kalo. Pila man ingon ani nga set ma'am? 500 set na siya. Kumandaan na gyud natahi na. Set na gyud siya dito. Last na lang Ma'am Lucille kani mga imahen mo tagpilaon man poy price range ani ma'am kay ang uban siguro wala pa kapalit og imahen sa Balaang Bata ang uban mga dayo tagalaing lugar tagpilaon man ni ma'am. Naatay tag 280 pwede ra siya mahanang yun na to og 200. Okay. Kani mo dako-dako gamay hining kani siya nangatay tag 480. Ang pinakalas na to is 350. Pwede may nana. Depende. Mahangyo ra gyud na siya kung mahangyo pa gyud pahangyo na lang gyud nato. Pero pa kay mas dako-dako ditong ano no. Napay dagko. Natay mga inani. Depende na siya kay natay kahoy naputay ceramic. Okay. Ang kahoy gyud siya is long last and then kaning ceramic is suminto.
So mas og mangita kag mas mulungtad nga imahen. Mas gusto kang mulunglas kahoy. Kahoy. Like inani. Pero cheaper mamo ni kahoy, made of kahoy ni siya. Yeah, kahoy. Okay. So, Ceramic maoy mo. dili siya kutubi. Mas barato ang ceramic ko. Okay. Finally na lang siguro Ma'am Lucille, mensahe nimo sa atong mga nagtan-aw po ron basi pwede pong unsa man makabisita sa inyong mga stall diri katong dunay mga igpa-prepare sa ilang mga imahen. Ato dayang iawhag ang atong mga kauban diha, mga kabisayan. Ari na mo diri, pwede na mo magpailis. Daghan kay mi diri, pwede mi ninyo doolon. Kanya, makailangan lang ta kung magpailis, dili lang ta pwede magdali-dali kay ato pumana siyang pintalan. Usually, tagaan na tog oras og panahon kung magpailis ta, dili diha dayon nato makuha. So orasa man ni abli o sa manira ninyo matindahan diri. Oras mi karon 24 oras. Kay naa may magpailis, nakwaon ni kagabi after work. Busy good mo walang tulugan din. Wala, 24 oras. Daghang salamat kayo Ma'am Lucille og Pit Senior kanimo ma'am ha. Senior, kanatong tanan. Thank you so much ma'am. Ug mao ni mga kapuso mga laray sa mga tindahan dinhi sa likod nga bahin sa Coral sa Basilica. Diha ko sa lem side ni siya sa mga buot nga magpailis, magpa-repair, magpaayo sa ilang mga kaugalingong imahen ug bisan mo palit man og bag-o nga mga imahen sa balaang bata. Nanukad gikan dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño, balik ta sa studio mga kapuso. Sa pagkakaroon, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.